Mga igsoon, sayod kita diha sa atong nga kinabuhi, isip mga sumusunod diha ni Kristo, nga diha sa atong kinabuhi, kabahin ang daghang mga problema, daghan nga mga palasanon sa atong nga kinabuhi. Pwede kini nga diha sa pamilya, diha sa mga anak, diha sa pagatubang sa mga balatian, diha sa mga kahadlok, usahay dili kita o wala kita masayod kung unsa ang angay nato nga buhaton. Usahay kita diha sa pagatubang niini, so nagdepende na lang kung giunsa nato ni pagtan-aw. Apan sa kanunay ang atong Ginoo nagpahinumdom kanato nga ang balaang espiritu sa kanunay nagauban kanato. Mao na nga bisan og dili nato siya makita, gihulagway man kini usahay diha sa hangin, diha sa kalayo. Ang Ginoo, ang atong Dios nagpahinumdom nga siya kining balaang espiritu sa kanunay nagauban kanato. Gitawag kini og Parakletos. Kini ang gihulagway diha sa kanunay nga mutabang kanato. Gitawag og helper, counselor, advocate, andam nga modipinsa kanato dinha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan gihulagway pud ni siya diha sa pinakanindot nga trabahoon. So diha sa kanang SEA Games man karon, sayod kita nga diha sa mga atleta, adunay mga trainer, adunay mga coach nga nagiya kanunay sa mga atleta. Gihulagway usib kini sama sa coach nga kanunay anaa sa usa ka tawo, sa usa ka atleta, bisan pa man kung unsa na siya ka maayo, bisan pa man kung unsa na siya ka sikat, ang tanang atleta nagkinahanglan gayud og mugiya dinha sa ilang kompetisyon. Bisan gani ang mga sikat nga ato makita asa-asa nga aspeto diha sa pagdula, basketball, tennis, football, adunay mga coach nga mugiya aron na mutan-aw ni adtong mga sayop nga nahimo dinha sa mga atleta ug unsaon nila nga ma-improve ang ilang mga sayop aron dako ang tsansa nga sila makadaog. Ingani usab ang balaang Espiritu Santo. Siya maoya mugiya, maoya mutabang kanato sa pagkorek, mutabang kanato kung unsay angay nato nga buhaton. Anaa siya mo inspire, mo motivate, ug usab mudasig bisan diha panahon sa ato mga kalisod. Apan usahay diha sa atong kinabuhi, dili na nato masinati, dili nato madungog ang balaang Espiritu Santo. Kay nganuman, kay usahay diha sa atong nga kinabuhi, dili naman kita mutawag dinha sa balaang Espiritu Santo. Aron na tabangan kita niya dinha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sayod kita nga diha sa atong mga desisyon nga paghimuon, kung kita magsalig lamang sa atong kahibalo, kung magsalig lamang kita sa atong tawhanon nga pagpaningkamot, diha sa atong tawhanon nga pagtan-aw, panglantaw, dili gyud kita, kumbaga usahay dili kita sakto. Mao na nga mapaubsanon kita nga mutawag dinha sa atong Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug usab
dinha sa balaang Espiritu Santo. Mga igsoon, ang mga tinun-an ni Hesus bisan tuod kung dugay sila nga nakig-uban diha sa atong Ginoo, usahay gani ang atong Ginoo diha sa pagpasabot sa mga tinun-an, usahay mawad-an siya usab og gana, usahay mahiubos siya, kay dili masabtan bisan kung kapila na gibalik-balik dinha sa pagpasabot, sa pagsulti sa mga tinun-an. Apan lahi-lahi man kita og level dinha sa pagsabot. Mao nga ang Ginoo sayod siya nga kung mobiya siya sa iyang mga tinun-an, magkatibulaag gyud ang iyang tinun-an, sila mag-iya-iya kung unsa ilang buhaton, ana usab ang kanang gusto nga ang usa kinahanglan maoy paminawon, kinahanglan maoy sundon. Mao na nga before siya muhawa diha sa iyang mga tinun-an, siya naghatag og assurance dinha kanila. Ayaw ka mo kahadlok kay adunay maglalaban kaninyo, ang balaang Espiritu Santo. Kung atong tan-awon ang mga tinun-an, sila nakasinati dinha sa pagpanglutos, gipakaulawan, apan wala sila muhunong bisan pa man ni ani nga mga lisod nga mga kasinatian. Sila nagpadayon diha sa pagsangyaw sa kamatuoran, ug ang balaang Espiritu Santo nagauban dinha kanila. Kita usab nga nakadawat sa mga sakramento sa bunyag, sa confirmation, kita usab nakadawat sa mao nga Espiritu Santo nga kanunay nagauban, nagagiya usab kanato. Apan unsaon man nato lagi pagkadungog, pagkasinati, kung dili man gani kita magampo, dili kita musimba, dili kita maminaw sa iyang pulong, kung atong palabihon ang atong mga personal nga mga kalipay lamang nining kalibutan, ang atong hunaon-naon, ang atong tan-awon, unsaon nato pagkadungog kung unsay angayan natong buhaton kung kita mismo dili maminaw dinha sa balaang Espiritu Santo. Mao na nga daghang kitay mga desisyon nga ginahimo sa atong kinabuhi nga sayop. Kay wala man nato kini gihalad kining atong mga dagko nga desisyon nga pagahimuon. Wala man ta mangayo sa giya sa balaang Espiritu Santo. Mao na nga diha sa atong kinabuhi kita nasayod nga kung wala ang Dios, sayod kita nga kining atong mga desisyon, kining atong mga pagahimuon, wala gyud kasiguruhan. Kay bisan gani dinha sa atong mga gipanghimo nga mga dagko nga mga desisyon, usahay kung moabot ang kapakyasan, usahay mas dali pa nato nga mutudlo ngadto sa uban nga maoy hinungdan kung nganong sayop wala magmalampuson ang atong mga tinguha. Ang Dios nagtan-aw kanato nga puno sa gugma. Sayod siya nga kita usab adunay daghang mga kahadlok, mga kabalaka. Kita usab dali ra makasinati og kaluya. Kita usab sama sa mga tinun-an dali ra nga magkatibulaag. Ang Dios, ang Ginoo nagpahinumdom kanato nga ang iyang balaang Espiritu sa kanunay nagauban kanato. Assurance niya nga wala kita mag-inusara nining atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Diha sa atong pagatubang sa mga hagit sa atong kinabuhi, nagdepende ra kini kung giunsa nato pagtan-aw, kita nga adunay pagtuo. Depende ra kini kung giunsa nato kini
gipag-atubang dinha sa mga problema. Kay kung ang tao nga moatubang sa mga problema nga walay pagtuo, walay pagsalig, walay pagpangayo sa grasya sa Dios, sayod kita nga diha sa iyang kinabuhi, dali ra siya mawad-an og paglaom, dali ra siya maluya, dili siya makakita sa kahayag, dili siya makakita sa grasya sa Dios. Apan kung kita puno sa pagtuo, puno sa paglaom, ug nasayod kita nga ang balaang espiritu nagauban kanato, bisan pa man dinha sa mga kalisod nga atong nasinati, sayod kita, kampante kita, malipayon kita, kay ang Dios nagauban kanato. Ang iyang balaang espiritu nagagiya kanato. Isip usa ka pari, daghan ko'y madungog ng mga kasinatian sa tagsa-tagsa ka mga tao. Lahi-lahi kita giatubang nga mga problema sa atong kinabuhi. Ang uban diha sa kalisod, ang uban dinha sa mga balatian. Apan dinhi nako makita kung kinsa katong tinuod nga adunay dakong pagtuo, adunay dakong pagsalig dinha sa atong Ginoo. Sila katong mga tao nga bisan pa man sa kabugat sa ilang gidala, sa ilang kinabuhi, sila malinawon, ana agihapon ang kalipay, ana agihapon ang dakong pagtuo, dakong paglaom sa ilang kinabuhi. Ug wala lamang sila magtan-aw dinhi sa kalibutan, sila usab nagtan-aw dinha sa unahan. Mga igsuon, bisan ang atong mga santos, ang mga balaan nato nga mga santos nga tuan na sa langit, bisan kung sila mga buutan, bisan kung sila mga maayo nga mga tao, sila sa kanunay nanggayo sa giya sa balaang Espiritu Santo, sa dihang buhi pa sila. Kita nga mga makasasala, kita nga mga huyang, kita nga nasayod nga daghay mga limitasyon sa kinabuhi, ang ngayon lamang kitang mapabsanon ug sa kanunay mangayo sa grasya sa Dios, mangayo sa giya sa balaang Espiritu Santo dinha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi matag adlaw. Palihog sa pagtindog, ang atong langit ng Amahan, wala mo biya kanato nga mga ilo. Iyang gipadala kanato ang iyang Espiritu Santo. Himo nato ang atong tiningog nga pag-ampo diha sa gahom sa Espiritu sa kamatuoran. Ug moingon kita,